Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw. Niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Tawgal ako sa pangan nga Andrew. Apan sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay akong kaagi, paligog, pagtugtog sa awit nga naguluhan, love is all that matters. Babe, mag-outing mi sa ko mga friends karong Sabado. Mag 2 days and 1 night mi. Mananghid lang ko ning wadaan. Mau ba, babe? Babe, di ba ko pwedeng mukuyog ka na? Babe, ayaw na lang, uy. Dili ko ganahan. Dili pa na ko i-feel nga ipalaila ka sa ko mga friends. Babe. Uy, mau ba? Kalain ko na bay. Mau lagi bay? Sakit ba ya? Magduha na gud mi katuig pero wa pagid hitabo nga iya kong gipaila-ila sa iyang mga barkada. Bisag siyang pamilya gani, wa gyud usa nga nahibaw. Dem gyud gani siya mo post og mga pictures na mo nga iyang i-post sa iyang social media accounts. Tida, no? Bay, nahigugma gyud ka na siya nimo? Ba John? Nakapangutana lang ko ba ya? Kay grabe naman sad na, eh. Magduha na mo katuig, pero gitago lang gyapon niya ang inyong relasyon. Bay, di sa kumuto nga wa siya mahigugman ako eh. Magduha na gud mi katuig. Yan na lang unta kong gibuwagan kun wa gid siya mahigugman ako. Wa na gipaabot og ingon ani kadugay. Makapahibong ra magug kaayo na, bay. Ay, ikaw good. Ikaw raman sa naibaw ninyo ba? Sa inyong ipangbati. Babe, thank you ha nga nisugot ang makita taron. Alangan man sa dugtili. Anniversary ko na to ron. Babe, give din ako nimo. Babe, unsa man ni? Tingali biyag sing-sing ning suot sa gamay nga box ha. Ilagi ko mo dawat ani. Nganong tayo sing-sing, babe? Kung mag-propose day ko nimo karon, imo day kong i-reject. Babe, dili pa ko andam. Maong please, sabta lang una ko. Ay, kabala ka. Di na sing-sing. Kwintas na na. Mao ba? Okay, sige. Ako nang i-open ha. Oh, wow! Ka-nice! Babe, please. Pwede na mo isolob na ako? Sure. Andrew, kumusta naman tong imong gi-applyan nga trabaho para sa gawas? Hapit na ma. Gamay na lang kuwang. Lain pa'y ato nakba. Wa ka pa man gyud gipaila-ila na mo nga imong uyab. Wa ba gyud ka makakita og babae nak? Nalgi ko'y uyab, ma. Doon ka naman ganun may katuig. Unya, nga nung wa pa man nimo dad-adinis bay. Karos apa man tong niingon ka nga dili pa siya ready. Ayaw kong igna nga dili gihapon siya andam hangtod karon. Ma. Nak, tambag lang ni nako nimo ha. Ayaw prisuha imong kaugalingon sa sitwasyon nga dili gawas nun imong pagbati. Kung wa ka na malipay den, biyai. Ma, nalipay ko sa kiliran ni Vicky. Kung iya magaling kong gitago hangtod ron, wala magpasabot nga, wa siya ni kayo na ko. Love kong Vicky, ma. O nakita na ako. Anak, wa ko'y pagsupak anang imong karelasyon. Ang gusto lang nako nga dili ka pasakitan og magmalipayon ka. Maura gyud na. Naara ko permi para nimo, anak. Salamat, ma. Babe, mulargan ako pon. Gamay lang akong paabuton. Mao ba? Mayo hinoon, babe. Babe, huwag ka malipay. Para ba isa tong kaugmao na akong gibuhat? Siyempre, nalipay ko para nimo. Buhatan na, babe, para sa imong kaugalingon. Para sa imong mga pangandoy og sa imong pamilya. Babe. Kailangan ka naman ng kadag-storya. Babe, apel ka sa akong mga pangandoy. Uy. Sige na, uy. Mupaulin ako sa amo kay gabiin na. Salamat sa dinner, babe. Taxi!
Ito na ko. Mm. Ang tudron. Di ba gapon siya magpahatod sa ila? Ang tud kanus amon ko nimo taguan, Vicky. Isip imong uyab. Gimingan ako kong Vicky. Dahil agad kong wa kasi magkagaling nasod. Murag ako ma-homesick. Ay. Manawag ko na yes, Messenger me. Hello? Babe, mayo kay natubag na yun ni mo. Ibingon kay ko ni mo. Pila pa lang gani kabuwan nga ni ako din sila nasod. Pero how ang kayong akong pamati, babe? Babe, busy pa ko. Next time na lang panawag ha. Nagpasangin lang ko ni mama nga may CR aron. Matubag na ko imong tawag. Sige na, bye na. Oh, babe? Oh. Ay, nang Vicky, eh. Nabaguhan kay ko siyang mga liho karon na. Pila na siya kaadlaw nga ingon ani. Tagsa lang gani kay siyang mutubag sa akong matawag. Gilang. Kumanan ko lang gining akong kontrata din eh. Pila ra may usa ka tuig ba? Dali lang mulabay ang panahon. Everyday kong nagbilin og message ni Vicky. Kung anong dili siya mo reply sa akong mga chat. Kung dili siya motubag sa mga tawag. Pero, huwag yung reply nga akong nadawat kay kaniya. Makapahiubos kay ka, Vicky. Doon na lang kabuhan o upauli na ko sa Pinas. Magigsulti gud dayon ko niya kung moabot na ko dito. Wa ko man nagpaypaw niya nga nauli na ko din sa Pinas. Mangita lang ko timing. Gusto ko nga mag-istorya min Vicky. At ngayon ko lang siya din sa dapit nga dili kayo layo sa ilang panimahi. Si Vicky nang padungo din eh. Pasalipod ko. Tago ko ining mga tanong. Vicky! Andrew? Vicky, mag-istorya ta. Kanisa na ka naabot? Kuyog na ko. Bari ka. Ay, paon sa ba? Asa ko ni mo doon? Gusto na ko mo uli. Nga nagida ko ni mo din sa hotel. Wa ko daw ang plano. Gusto lang ko nga mag-istorya ta. O gusto pa may angay na itong istoryaan. Unsa? Unsay ang istoryahan? Wa ka alit unya moingon ka na ko unsay angay na tong istoryahan? Mura ko buang. Gihimo ko nimo buang. Kung nakakilain, soldehe ko. Dili ka imo ko pasahon. Mabdos ko. Pero ako barugis lalaki nga nakapamabdos na ako. Unsa? Ang tinuod, wa ko makauyon nga nilarga kas laing nasod. Hinungdan nga nagita kong lain. Gabi na ako magalipayon ko pero di ay... Bisag sa una kong pugos akong kaugalingon, ikaw maghihapon na nga ako mahal. Og niya, gaba na tingali din ako, nilahitabo na ako karon. Ganun na himo, maninibod ako. Dili na ko tuyo ka masakitan ka, Andrew. Kung nasakitan sa ko si mong pagpalayo. Sa tinuod lang, gusto ti kapugan ato. Pero dili maayo. Tungod kinakaplano ng daan mong paglarga. Naugalimtin ako. Dili na to pwede, Andrew. Vicky. Bisa kay baho kong gibuang ko niya bay, pero
Mahal paghihapon kay nako siya. Unya bay, andam ka mga mahan sa iyang anak. Ba yun? Nak, kunon sa may desisyon nimo, andam radyo kong musuporta ha. Ayaw ko guna-una ah. Mas importante na ako nga malipay ka. Tinuod ka ma? Anak, way perpektong tao dinis kalibutan, uy. Basta ako, isip inahan nimo, way laing importante na ako kung dili ang imo rin yung kalipay. Ma, Andrew, ngano niya kasamo? niya ako aron mga tubang sa iyong mga ginikanan. Ako may mubarog isip, amahan sa mga gisupak. Andrew, Kana kung may pagbati pa ka nako. Ug willing kang makigbalik nako. Andrew, pero Mahal pa ba ko nimo? mahal tayo. Kung maura, pakaslad ka sa labing madaling panahon. Lost in a dance, waiting for the chance to love you. I-judge mo ko sa laing tao. Basta ang importante, wa ko gi-judge mismo sa akong inahan. Nakasabot siya sa akong desisyon, ingon man sa akong pagbati ngadto sa babae nga akong gimahal. Wa sige ko magmahay kay mas nakita nako nga nag-effort ang gid si Vicky kumpara sa una. Karon minyo na mi o mabdos na sad siya. Pero karon ako na mo yamahan. Dinhi na lang kutob. Dagang salamat RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Andrew na taga-Katmon, Cebu. Uban sa awit ngayang kitangayo. Awit nga nagkalahan.